Opisyal na nga gibuksan ang pinakadakong panagtagbo sa mga kabataang atletang Pilipino ang 2026 Palarong Pambansa nga gipahigayon sa Agusan del Sur. Atong sayro ng mga katikaran sa report ni Argel Relator live manukad sa Prosperidad Agusan del Sur. Argel? Sara katumanan matud pa sa Damgo ang hosting sa Agusan del Sur sa Palarong Pambansa. Busa sa opening ceremonies pa lang kagabi, grabe kasadya o grandioso ang ilahang giandam alang sa mga delegado ug mga bisita. Pagsugod pa lang sa opening ceremonies sa Palaro tuag Sur 2026. Gipabilib na sa kasadya ug kahugyaw sa mass dance ang mga misaksi niini sa Dato Lipos Makapandong, Governor D.O. Plaza Sports Complex, Domingo sa gabi. Gipasundayag sab sa cultural presentation ang mabungahong kultura sa Agusan del Sur. Ing-ani ka mainitong gi-welcome ang matag delegado nga best among the best sa matang sa sports sa 18 ka regional contingents ug duha ka organizational teams. Una sa parada ang para-athletes sa Para Games. Dayon ang mga delegado sa BARM Athletic Association, Cordillera Administrative Region, National Capital Region, Negros Island Region, Region 1 Ilocos, Region 2 Cagayan Valley, Region 3 Central Luzon, Region 4A Calabarzon, Region 4B Mimaropa, Region 5 Bicol, Region 6 Western Visayas, Region 7 Central Visayas, Region 8 Eastern Visayas, Region 9 Zamboanga Peninsula, Region 10 Northern Mindanao, Region 11 Davao Region, Region 12 Socsarjan, and National Academy of Sports, ang Philippine Sports Overseas, ug ang host region, Region 13, Caraga Region. Gipangunahan ni first Filipino Olympic gold medalist Heidelin Diaz ang pagpanumpa sa officiating officials. Ang mga atletang Pilipino nga nagdala og dungog sa nasod mausay nanguna sa pagpasiga sa Friendship Cauldron. Sumala sa provincial government, katumanan sa 3 ka dekada na nga damgo ang hosting sa Agusan del Sur sa Palarong Pambansa. Mga batang atleta, don't fail your dream of getting or winning a medal in this Palarong Pambansa. You have strived hard enough. This is your time to realize that dream. Achievement na po ang makarating dito. Kaya huwag mag-alala sa podium finish at medals. You have already embodied the spirit of Palarong Pambansa. Discipline, teamwork, respect, and resilience. Gi-turn over sa Philippine Sports Commission ang 10 million pesos nga incentives alang sa palaro winners. Ang Philippine Sports Commission ang may incentive para sa mga medalista sa regular sports at sa Para-Games bilang pagkikilala sa inyong husay. Pinaagi sa pagpatingog sa go ni Special Assistant to the President, Secretary Antonio Lagdameo. Opisyal na nga giproklama ang pagsugod sa 2026 Palarong Pambansa. Iyang gipahayag ang mensahe ni PBBM alang sa mga delegado. Sa sports, hindi lamang lakas ng katawan at inuhubog, kundi ang disiplina, teamwork, respeto at tibay ng loob. Gitapos ang opening ceremonies, pinaagi sa Palaro tuag Sur 2026 inspired drone light show ug ang magarbong fireworks display. Sara, sa karon nga padayon na ang mga sporting activities sa nagkadaiyang playing venues din sa Agusan del Sur ug karon sa karong hapon tumakita kana sa likod kana ang kining long jump sa Candadi Girls finals na nila ug mulungtad ang mga playing events no kining mga sporting events hangtod sa May 30 alang sa 2026 Palarong Pambansa. Sara. Alright, dagang salamat, Argel Relator.